Bali sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Makabuhay na usab nga day sa tanan, relax una friend. Makisayod una ta dinhi sa atong programa nga maghatod kaninyo og dugang impormasyon bahin sa mga halamang gamot, prutas ug gulay nga makahatag benepisyong kaayuhan sa atoang panlawas. Syempre, dalit kini kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Ang usa ka kapsula nga gihimo alang sa atong kahimsog ug maayong panglawas nga layo sa sakit. Kini sa gihapon si Ate Ging inyong makauban para sa EXL Health Trivia. Hisgutan nato karon ang bahin ni ining luyang dulaw o turmeric, usa sa sangkap sa EXL Makabuhay Capsule. Unsa ang mahatag ni ining alibyo sa ato ang mga gibating kondisyon o sakit. Pero una tamo padayon, nakatumar ka na ba sa imong EXL Makabuhay Capsule? Ayaw intaon paglimot-limot diha. Remember, dili dali nga maangkon ang tanang mga importanteng nutrients nga gikinahanglan sa atong lawas gikan sa pagkaon lamang. Mao nga gikinahanglan nato ang pagtumar sa EXL Makabuhay Plus Capsule alang sa maayo ug himsog nga panlawas. Ang EXL Makabuhay Plus Capsule usa ka preventive, multi-herb ug prebiotic dietary supplement nga dunay mga bitamina ug pipila ka active powerful herbal ingredients sama sa makabuhay, moringa, garlic, ashitaba, neem, turmeric, lagundi, sambong, oregano, mangosteen ug guyabano. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement proven effective, halal certified ug FDA approved. Bueno, padayon ta dinhi sa atong pagahisgutan ang luyang dilaw o turmeric nga pare-pareho sa luyang nga sagad ginagamit nato sa ato ang mga ginapreparar nga pagkaon apan managlahi lamang kini sa kolor. Kaya ang turmeric or luyang dulaw, kamay lamang kini nga tanom, ang dahon talinis. Og nasayod ba mo nga ang nagkalain-laing parte niini pwedeng kakuhaan og mga sustansya kemikal nga makahatag benepisyo nga kaayuhan sa panlawas. Ang ugat dunay curcumin nga maoy maghatag og kolor nga dulaw sa ugat. Ug duna usab kini oil nga turmerone, atlanton ug gingerberone. Nausab kini tomerol, D-alpha-philandrine, carvone, camphor, curcumone, fat, starch ug resin. Ang mga mineral nga makuha dinhi mao ang phosphorus ug iron ug gamayng calcium. Ang turmeric ginagamit usab nga pangtambal diin ang dulaw nga ugat niini mao gyud ang ginagamit. Ginapabukalan og imnon nga sama sa tiya, isagol sa lana og imnon o di ba kaha pugaan o kaha kuhaan og duga. Mamahimo usab nga ipahid sa parte sa lawas ang gihiwa nga luyang dulaw. Gani ginapuga o ginapowder kini aron masagol sa unsa mang lutuon og sa ubang pagkaon. Ang bulak usab niini mamahimong dukdukon hangtod nga mapino og magamit nga pangpahid sa panit. Dunay mga sakit ug kondisyon nga mamahimong malibyuhan sa luyang dulaw sama sa kalintura, pagpanakit sa kuto-kuto, abdominal spasm, bulate sa tiyan, samad, pinaakan sa insekto, uni, pagsigi og bawas ug hasta na ang chicken pox. Nga mo'y ato usab sayron unsa kini nga sakit o unsa ang ikatabang sa luyang dulaw alang niini atangi sa ato ang pagbalik. Kasinati ang buhay og tinud-anay sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, your all-in-one health and wellness partner. Ako si Buboy Quizon, taga Barangay Aquino, Sitio, Bulacan, 52 anyos. Akong trabaho, driver ko sa tricycle, agdaw, order sarfel. Kadugay na akong sing drive, nitukar akong sakit arthritis og ang diabetes. Karon di naman ko makadrive kay naglubog naman ko sa balay kay di naman ako kaya parting sakita naman gyud. Di na madala gyud bisag unsang klaseng tambal akong gitake. Wala na gyud. Na-discourage sa gani ko. Naapog ko'y amigong ni Agi. Niingon siya sa kuha, "Cool, testing ini. I-try lang gyud ni. Karang EXL Makabuhay Plus." Di akong gitistingan. Sa pamahaw na ko, duha lang ka kapsul. Sa panihapon, duha, bali, upat lang sa usa ka adlaw ko imnon. Dako, makig-alibyo kay duha pa lang kasi manang bati na lihok naman ako akong mga tiil, mga kabot. Wala may sakit hikapon. Nagpasalamat ko dako sa iya. Kay iya kong gitagaan ato. Muna, hantod karon muna akong gimintin. Ako pong sabayag pag-ampo. Dako, gani ka akong katingala. Kay nakatindog ko, nakalakaw-lakaw na ko karon. Pating sakita yun, naglubog pa ko. Di tagim kaya. Pasalamat ko sa iya.
Tungod sa EXL Makabuhay Plus, nakatindog ko, kalakaw ko ng tambala. Muna gani siguro karon balik to kog drive ani. Dako kog pasalamat EXL Makabuhay Plus. Gatong naminaw nakita karon sa kuha, tong namoy gipambati mga relatives na ko ng mga parente. Suwayin ninyo EXL Makabuhay Plus. Maunay nakapatindog sa kuha, maunay nakalagsik sa kong lawas. Nga grabe akong gibati sa una dito ang katindog, lubog na kag bayo. Tungod anang EXL Makabuhay Plus. Nagpasalamat po ko sa kumpanya kanilang produkto, EXL Makabuhay Plus. Kay nigawas kini tambala mo po din nakaayo sa kuha. Og kadto lang, maayong adlaw sa inyo og God bless sa inyong tanan. Salamat kayo. Daghana og natabangan sa EXL Makabuhay Plus Capsule. Halal certified, FDA approved. Health and wellness for God's glory. EXL Makabuhay Plus. Makabuhay! Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-7281-434, sa 0917-7281-434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Padayon kamong naminaw dinhi sa EXL Health Trivia hatod kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Makapaligon sa immune system tungod kay gama kini sa puro natural nga ingredients, vitamin C, sodium ascorbate ug vitamins B1, B6 ug B12. EXL Makabuhay Plus Capsule ang #1 dietary supplement. O kiss, alang sa mga buot masayod bahin sa chicken pox o bulutong. Ni ara paminaw. Ang chicken pox may usa sa mga pinakamakatakod nga sakit nga tungod sa virus. Doon ay mga lain-lain teorya kung anong gitawag kini nga chicken pox. Usa ka rason nga ang usa mao ang mga butlig nga nasa kalawasan susama sa chickpeas o garbanzo beans. Doon na po'y nagingon nga ang pangalan niini gibase sa hitsura sa mga butlig nga susama sa tinukaan sa manok. Apan ang maong sakit gumikan sa imbeksyon gikan sa Bacteria zoster virus. Mamahimong mutakod ang maong virus pinagi sa hangin o sa laway sa mga naigo niini nga sakit. Matakdan ang si bisan kinsa gikan sa nakasakit niini o kung makadikit ang ilahang panit. Sagad sa mga sintomas sa maong sakit mao ang pagbaton og mga gagmay pula nga butlig sa panit nga katul kalinturahon pagyud manakit ang mga muscle ug kalawasan ug muhina ang lawas. Sa karong lapay siguradong tambal alang sa chickenpox. Gawa sa sayong pagpabakuna, ginatambalan lamang ang mga sintomas niini labi na ang pagpangatol sa lawas o ang kalintura. Bata man o idaran, usara ang kimailhan sa mga dunay chickenpox, ang pagbaton og butlig nga gisabayan og kalintura. Pero ang bulutong nailanlaing phase o kini mao ang mga musunod. Primary viremia o prodromal phase gikan 4 to 6 days gikan sa unang pagka-expose sa Bacteria zoster virus, makita ang mga sintomas nga sama sa flu o sa sakit tungod sa influenza virus. Ug dinhi magsugod ang pagbalhin sa virus. Secondary viremia o blister stage, human ang napulo ka adlaw magsugod na usab ang pagkalat niini diha sa lawas ug mamahimong luasan pa kini. Remember sagad sa mga matakdan kadtong wala pa ma-immune o wala pa makasulay niini nga sakit. O gabi ninyo mamahimong matabangan ka aron madali lamang ang pag-ayo sa mga samad tungod sa chickenpox. Kini pinaagi sa gipulbos o gipowder nga luy ang dulaw, din mamahimong ipahid kini ngadto sa mga apektadong parte sa lawas. Busa kamo diha pag-amping, likay una sa mga taong dunay sakit nga ingon niini nga makatakod. Og labaw sa tanan ang kuna og i-enjoy ang himsog nga lawas nga layo sa mga balatian pinaagi sa pagtumar og EXL Makabuhay Plus Capsule. Ang EXL Makabuhay Plus Capsule makapalig-on, makapabaskog, makapaabtik og makapahimsog sa lawas nga layo sa mga balatian. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement gama gikan sa purog natural nga ingredients. Para sa mga dugang kasayuran ug mga pangutana, tawagi ang numerong 0907-968-0085 ug 0917-728-1434. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement mapalit sa bisan asang butika diha sa imuhang dapit. Ug guna ta mo biya, usa ka buluwanong pulong among i-share diha kaninyo. Kinutlo gikan sa unang sulat ni Pablo nga apostol ngadto sa mga taga-Korinto, kapitulo 15 bersikulo 57. Apan mga pasalamat ngadto sa Dios nga nagahatag kanato sa kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Hinumdumi dili kumpleto ang atuang day ug life
kung wala si Lord sa ato ang heart. Hangtod sunod higayon na usab mga higala. Ako ang inyong atiging dinhi sa atong programang puno sa pagtulunan og impormasyong panglawas. Kauman kanunay ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, Health and Wellness for God's Glory. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-7281-434, sa 0917-7281-434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Serving the Philippines. Radyo natin.